Niadtong niaging buwan sa Enero ulahi natong gibisita si Jinky Escopete, 24 anyos nga tubong Dinagat Islands. Bata pa lamang kining nagdesisyon nga mobiya sa iyang pamilya aron manimpalad sa Manila kauban ang iyang naminyuan. Karon human sa napulo ka tuig, mobalik na pag-usab si Jinky sa iyang inahan kauban ang iyang bana ug iyang tulo ka anak. Let us watch this. Nagsapalaran ra lamang kami kung kuan. Daon naghanap kami ng kunhain kami maka jackpot ng swerte. Kung dinhi ba o dito aba sa lugar ng Siargao o sa Dinagat. Kaya nagpunta kami dito. Nagkari kami dinhi, nagbakasakali kami na makakuan pa maayos yung trabaho, sana maayos yung bayay na kuan, mahuyan. Pero hindi lamang kunhain kami manghanap na sadnan bayay. Kaya naman halos diri maupahan. Daon man pero mahal sab ni man alang magkuanrakan kami, mag-uparakan kami, di na lang kami mga Siyempre kailangan mo din budgetin yung sahod nakakarampot para sa para sa mga bata, para sa utang, para sa ganito, sa bahay. Sobrang hirap po dito. Akala nila hindi ka nahihirapan kasi tumatawa ka. Nakikipagkwentuhan ka pero ang totoo grabe nakalisod. Kaya nun mo kasi para sa mga anak na maliliit pa. Tubong Surigao City, sayo nanimpalad si Jinky sa Manila sa edad na 14 aron makauban ang asawa ni Ining tubong Siargao. Diri, naambit sa ato ni Jinky na ayuhon na sa tag-iya ang balay na ilang temporaryong giabangan. Apan tungod rapod sa jutay lang nila nakita ug sa mga panginanglanon sa ilang pamilya, dili na kaya sa pamilya Escopete na mugasto pa aron makaabang og lain pang panimalay. Tungod niini, ang Bisaya gyud gitubag ang hangyo sa pamilya na makauli og balik sa ilang probinsya ug didto magsugod sa ilang bag-ong kinabuhi. Napagdesisyonan sa pamilya Escopete na mobalik na lamang sa Surigao City aron makauban ni Jinky ang iyang inahan na sobra na sa napulo ka tuig niya wala na makita. Sa tabang sa dawatan ni Senador Bongo, Office of the President, Department of Health ug PITX, makauli na ang pamilya Escopete sa Surigao City. Ug niadto lang Marso 23 ning tuiga, ang Bisaya Gyud Team gituyuan ang temporaryong gipuy-an sa pamilya Escopete aron sila ihatod sa terminal sa bus alang sa ilang pagpauli ug balik sa Surigao City. Kauban ang iyang tulo ka gagmay na mga anak, si Jinky ug ang iyang bana na si Roselito, andam na para sa ilang pagsugod sa ilang bagong kinabuhi sa probinsya. Nalipay kay makabalik na kami ng probinsya sanan dugay na kami naway akauli human kuan kami. Bagan na excited kami na makakita sa lugar na sa una tapos mubalik kami nga na dyan na yung mga bata ay atun nupanaw kami na nukanhi kami dire waya pay amo bata tas kuman mauli kami dyan na amo mga anak sa kadugay sa panahon kuman ra kami makauli. Grabe ka lipay sa amo tagbati kasi makauli na kami. Dito naghuya ang ako mama sa Surigao, ang ako lola sa taga Dinagat. Human an ija sila sa Siargao sila. Bali sakuan kami sa amo mama kami mo dadyon sa bayan ni sa Surigao. Nagpasalamat kami sa Ijo, kay Senator Bongo, sa Bisaya gyud, sa Malacañang kasi tagtabangan niyo kami na makauli kami sa probinsya namo. Tapos kuan tagtagaan niyo kami na time para maasikasuan mga papel para makauli kami. Tapos nalipay kami na
Diyan natabang sa amo na parang foundation gan. Nagpasalamat gid kami karadyaw kasi kay kung dili tungod sa Ijo, dili dugay pa siguro kami makauli. Siguro pila pa ka tuig usa pa kami makauli sa dito sa among lugar kay lisod man ang pamasahe, lisod ang pamaliton. Gadget dako gadget amo katabang sa Ijo tanan na natabang sa amo.